hatod ipanghatag na mo ang kani akong nay mga sabon no din chocolate. Hi guys, guys. Kuan siya ang nagdala sa sabon. O tara, Ano to sa maestra? ikaw dana i Alvin nag-aantag ko nun niya igsuon kaya nanghatag siya ito daghan wala ka uwang ayaw sa papagkusok-kusok yung video man ta. Iatag ni Uncle ka yan di dua ka sabon di chocolate duha dara dani guys. Ito Ganito. kani mana naayo ito nahulog kinsa na ada na si ang di ay narak ihatag ni ante. Hala, hi balik na ko dani na pohon kaya na ko'y oh hala musta naman ka di man ko ganhi din ni permi oy gilaka man ka gilak man ka si Cheralyn din ni siya guys niya muning kuan kauban ni akong binadji no kanang iyang bana dani so igsuon pod sa akong bana. So daghang kayong salamat ti nahatag na nako sa igsuon ni Untim. Ani sa midani kong dulong na pod mi sa teacher ni Jai Jai. So padung na pod di ay mi sa iyang teacher ni Jai Jai bi Sabon din. Ano na niyo ba? Rimi padulong sa iya ni teacher ni Jai Jai. Siya gikuno og hatag. Ulat sa ha. Isa ba teacher ni Jai Jai. Tas siya gi una-una gid Hala. Nara guys. Munang teacher ni Jai Jai. Bingka. Sige. Uma na mikaon ng ngaon ni ma'am. So daghang kayong salamat. Thank you. Iya gid nang gipili kani ihatag na ko ni teacher. Thank you, Maring. Maring. Naiyahan siya ng request. Siya ang nagpili dana sa chocolate nga ihatag sa iyang maestra. So daghan kayong salamat. Daghan kay salamat ma'am. Salamat kayo. Oh, anhin nami. Unang nahatag, anhin na pod mi sa mama ni Untim. Ato ta sa inyo Tim. Yan ang maestra sa sakto gigay ang award, mapagbigay award. Nami sa mama ni Untim kalain. Nakabi. Sulot ng inyong sanina ho. Agna. Sabon. Oh, dani guys, mama ni Untim. Tagay si nanay. Tagay. Tagay sa chokolating kabuo. Gitagaan ko sa inasal ni Gabriel nakaungko. Kinsa nag kuan sa inasal? Ay, ambot kay nag-inan man si ninyo. Kung giimbitar ko nilang lang sa graduate kay bata dito ran magkaon sa
Ito ra magkaon sa kuan. Ay, katong kuan nay. Ano tingalan dato nga graduate niya dabi ka. Ihatag nanay. Unsa man ako pag kuan. Ay salamat Joy. Nya. Pinakaabot sa CR kung ginawa. Ni Sirit na gina kong Hala. ugaw. Ni Sirit Ngano ka na nga. to? Basta kay pag-abot lagi dito nagipag nag Ah, iyan ni ko ni Mao. Manuman isa ka buok. Uya po ni is... Ala. GG. Ako Wala sa daghan ni kay nganong nahurturot man ka. dili. Mga kuan ni nagbilin ko dadto kay pabilin man gyud. Panghatag kang kuan ni ka iyan ni manuman. O abe bahaw akong di kaon. G o kang isming. Na may O, kuan ihatag ka nang na may guys kina ay saging. maglungag sa tajoy. Na naglungag to sila dito. Na. To si Untin. Naganhipod mi diri. O tanawa, di ba na ay lechon? O Kubol kay kan. kanin gid si Princess. Ay sa ba ay bi? Inulit ko sa man tukulan ko pa. Ito na papa. Ka. Tata. Anta guys, so Unsa man litson. ire? Ay, nga thanks God. Wa man nga mahal dito. Ay di wala. Ay mata. Papa, agay, papa, naniguro ka lagi, papa. Ali na ni Bing. Agay. Wow! Unsa tada ni guys. Kauntag saging, kini saging. Okay. Unsa ni nga makaon joy? Ay, magikan. Ay, katong kuan nay. Sa ilang man ko dida dito. Sakit. May you Uy, ni ay ako padala na. catch. You catch. Ay mo. Kani ba mga patsada ra ba ni? Ipapili lang mga bata. Ay, nanay. Lagi, gamay pa man. Nya. Kanang ako mo tanay papel, nagingon man kung tao nga. Sa sunod na lang nay kay gamay man mura mag ingkada ko mas taa. Taga dito. Talay. Oh. Ay, pangbayin-bayin po na ako. Gitagaan po na ako si Yo Andres sa sabon. Sabon, no? Tagaan na to si Manang Itik dani kina si Mother Earth. Ali! Utang na. Jadi na ko mag-adto dito sa ila ni Manang Itik. Maligya mo nga. Nasi Mama Lilian dito? Sa pila na ah. Nagzisda. Oh, nara lang. Ay, hindi. Tara guys, kang Aurelo na. Wala, bila. Ako di pang hatag-hatag man. Ya, salamat. Kamanang utik to. Aw, nana, di ka nana. Asa di ka gikan? Guys, ato na po ni Andi na di. Ihatag na po ni nato ni Auntie Mercy. Dito, dito, dito. Kuya Bonsai! Sinirit. Asa kagikan? Asa kagikan? Guys, na ay atong ihatag ni Auntie Mercy. Hala, hala. Namahaw di ka? Namahaw kay gutom kay Wow. So, tagaan sa Auntie Mercy sa
chocolate. Wow, naik chocolate guys. Nya, Sudan. ang kani ako rin ang akong gitaganda ni si Auntie Inday, si Auntie Mercy, ug si Mother Earth ra kay kana ang murag gamay-gamay gid siya. Ay kanang kita ra gid ba ang mag kanang ako lang gikon kay daghan pabiya ko tagan sa sabon. Salamat. Nya na say sabon nga dab duha ka buo. Og na apoy Libre na tong sabon lotion guys. Daghan kayong salamat. Vaseline. So daghan king salamat guys. Kana ay pang isa ka tuig nga lotion guys. Kinsa tagyan? Kang kuan ang imo ra bang nasa intro wala na to nakukuha na kay Ate As no kang USE na nagkuan ka USA. mm. Daghan kayong salamat Ate USA sa imong gipadala kay Joy Joy. So naapilan pog hatag. Daghan kayong salamat Ate. Kulang pa ngayon sa Ginoo nga baskog kanunay inyong panglawas uban sa imong pamilya ug daghan pang grasya maabot sa inyo ug amping kanunay diha. God bless. Daghan kayong salamat Ate. So naatay libre nga lotion, nya naatay sabon, natay spam, napay chocolate. Daghan jud kayong salamat Ate. Daghan kayong salamat pamahawtan ninyong tanan. Akong sudan day bulad. Wow. Atong gihatag ni Ma'am. Daghan kayong salamat Ma'am. Nag-fried egg pod ko. Uy dito ko sa ila kuan kanang mama ni Untim nagato ko na pud ni Auntie Inday. Yan ni Auntie Inday. Yan ni Auntie Inday. Duha ka mo ko ihatag. With chocolate, kanang chocolate apila na iya ni ang kini. Si Auntie Inday akong gitagaan niya pundani. O niya kang yayang pud ni og kang mirian. Nga nabilin danis. Tara guys. Ang chocolate, then sabon. Wala. Salamat ang kay pagkita ate. niya ni. Natagi ka ng hatod. Ay, tadani kay nag-prepare si Loy sa pagkaon. Nagluto siya. Sa giluto ni mo diya, Loy? Sabaw, puno sabaw. Nya. Mga pag-init be. Dana sila nagkisayon sa diya sa. Uy, may gidni siya oh. Oh, unsa imong luto na ni Loy? Unsa de? Mga unita guys, ha? Lami siya. Kato gabi mo to, gabi igabrihan? Oh, turag. Spam ang pangalan. Yemet na siya? Namisbis si Papa guys, namunyag siya sa among bulak. At yung init naman. Gagawin soy. Soy. You're to be. Si Joy Joy dito guys. Si Doyanan. Ako kanina sa madali sa mo. Ito kalon. Ito dito mga kalon nga kon mga dagko ni. Gamay ra kayo. Guys, please. Thank you for watching. Ang playing nasa baba. Nasa comment section. Oh. Karon na. So atong tagaan si Buntis. Guys, salamat sa sabon guys. Okay, baka amay sa naon.
Kuha niya, binaji na ni Auntie Inday. Asawa ni Jimbo. Naulog yung orange. Madam, Ay, salamat. Salamat, grasya ni Joy. Apil nyo. kamayamiya na. Naingalan. Pangyayang. Sada na 1 million. Di, ayaw mo gura ni? Oh, ahos, paminta. Okay. I-if-off sa iyo. So, dani ta magyaka-yaka karon kay Yang! Giuban nung tani may mga karatay. mo. Sabon niya, humot kayo. Di ka gaburat. Ano yan? Ano yang? Hawa dabi. Na, iya tanawa yang pink. Oh, o di na niya ako ano. Kita, pas kamera yan. Tara na yan. Kaya raw na ito sa abroad. Guys, put sa aron makatilaw put siya. Bahin-bahin bagud ta. Para yang kaya po yung habibis dani. Din sabon. Nya, kani po diyan ni Auntie Inday unya na ni kay naglakaw pa siya. So, pasalamat kay Yang. Guys. Salamat. Makami Yang. sa daong guys ha. Sana lang, makami sa tunaw nga na eh. Ako ra mo di pang ko. Wala dali pagtagaan ko sila ta. A few moments later. Laba mi ni bunsot sa mga siya may ako gipa kuan. Gipa. Soy nanada na ang para kuan sa konsoy. Kanang mga ipit-ipit sa pante. Ipitan na raman dana. Oh. Timbang na ako si Bonsai. Si Bonsai pa nang siya'y namulad. Ako may nanguso. Dana niya pagumandan eh. Siya may akong gipamulad kay magluto. May upaniud to. Kaya ang mga bata, nangauna, gipakatulog ng unting dadto. Kaya ang ilang gipangkaon katura ang gipadala ni ate dito ng mga lechon meat. Ganahan kina sila. Niya ang kita. Dana sa halayanan na amang kita talbos. Talbos na ni ante. Muha pa rin ka. Tanglad, automatic na. Ya dani ta sa gasulgay dali raman. Talbos lami kayo man. Kay mga bata na ini mga bata paborito na nila. Kuno sila pero Tim, nagkaon na ka? Oo, ang bata dahil sa pagbubuo. Sarap kayo. Na, si Luy-Luy na natin. Lunod na ni nato ang talbos. Para pagbukal ritso din haon. Pinakurat kaya itong lasahan raman niya. Kanya ato lang kuanan kay higupo na itong sabaw. Pinasabaw nga kurat-kurat unsa karon na available na jud ning kape nato. Limited hala bantag sayo di na kita mag kuan sa kape kay nanay kape daghang kayong salamat ate na kani butanganan ako ni sentral si Ma'am Gisilo ang naghatag kay si ate Gisilo ang naghatag na sa una paghatag niya ni mama ni manang uti kitagaan po ko niya daghang po kayong salamat o duha na ako makanipod o unsa sad ako butang dani asin lami siguro ni butanganan sa ni asin mahurot na kay dili man ni siya ko anon ugas kuan o kanang diling bitaw dili sudlan og diling soda. So kanipod asin na pod ako ibutang dani. So daghan kayong salamat. Guys, mga una tagpani udto na amis nilaga nga talbos.
Soy. Dato ka soy. Tapos or apay. Secreted na kamote. Ang kanon kamote, ang sudan kamote. Ayo. Mura magtabang soy. Sa may ni kaway kumta. Anaran cutex suod lakaw. Tabang gid. Tabang no? Buta na to asin? Mga tayo. Hmm? Mga tayo. Tuyo. Kaunta. Yung mga bata. Ipakaligo yung tim. Mga tulog. Kunto init kayo. Ito na din ito sno sa lasa. Bukid basta. Diyan matapulan Buhit ka gid. Ikan po din sila ni Bunsoy naghatod sa tagaan po niya si Banjo. Ginsay mong natagaan na to. Kutsing. Wa na ka video kay ang telepon na radani. Dagan mo para sa ila ha. Ano naman? Ano ba ito? Magsabon yung chocolate gapon. Unya na ato kay Miami dito na pud ko dapit sa mua. Ako na daan gibahin-bahin. Para angay po. Na Banjo. Ha? Wa may trabaho pag kang mahal adlaw man. Tabang gid ya. So ano kadi ko sa apay. Ano? Amot akala ina ka. Sumot nang wala timpla. Masin. Sinana matututa. Tabang gid eh. Tabang gid. Tangan na to ng asin oy. Asin na nagbitsin, tanglad, automatic na. Anak ng bukid. Ay manami. Labas ang legit. Ugma. Ibisan ito. Nasimba ugma siguro. Ulas ang chocolate. Ha? Chocolate. Huwag na oras ako. Lami siya na.
Ipo mo po nanay kay tagaan po na ko. Ano si Tata Andres? Naman si Yuyo ko dito. Nasi mo naman? Wala. Imo ra nanay ako gi. Tagaan. Siya na lang din ako ipaadtong lagyo. Wala man to manuman ihatag ko to ni Papa ba. Mana ka? Inday, si Auntie Inday na lang dani kay nagsali ni siya alakaw-lakaw ganina kay prepare na po ni siya para ugma. Nya nay ako ihatag niya para lang pod na. So, aman ang chocolate dani. Ali dani Auntie. Duha ka sabon. Hi guys! Maayong hapon! Gani pod ang unsa man niya? Spam. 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 Ay sa ang chocolate, ay sa Pagino na guys. tagaan po na to si Auntie Gilay, bahin na kay ano po na, kung wala si Yayang, sila tanan, ikaw na lang ang wala. Ay, salamat salamat kayo, kayo guys. Uling o. Wala lang, tara imo, tara lang imo ako ng gihatag ling. O. Ba? Sulod sa ano ba? Sulod sa Kalang abada ni guys. Narado, pilan ito ni Joy Joy Vlog. Spam ka niya? Isa ka spam o chocolate guys. Salamat kayo guys sa ilang blessing na apid po me. Thank you. A few moments later. Wala na idalang dani guys. Hindi na kaagi. Nga ano si Maya Mia po dyan. Dili. Agana ko na ni Mila kinako ni Gracia ihatag. Ala ko si Bonsoy na si Bonsoy dani guys. Murag si Ma'am Oriman po. Ala oy. Ni Madam. Guys. Si Madam Joy J guys. Uy, bagsak na bagsak kaayo murag 75. Asa ka nagpariban? Dadaan sa balinggon. Ada pitman. Ay, dadaan sa tampo. Apit Santos ka sa highway? Mo ba? Basta lang ba? Mayaman ko Madam Joy Joy ug dati ribanding. Yes. Ang likod eh. Murag okay Ang yan. last be dani nagriban kay si Sara Gaga. Tuwig na kapino. Tuig na. Datong Marso pa. Ano gani tuig? Oo, Marso. So tuig na kay kuan man. Murag Atong pagkamatay ni Kuan. para sa suga prito o kilaw di ay ato. Uy, buga. Ala, thank you so much. Ano na yung pangalan o? Asa ba yung botang ni ate Rani? Wala, uy. Ate, thank you so much kaayo. Maya Maya Mia. Mia. Nabuga kaayo eh. Suot sa kong mansion na. Ala, thank you so much kaayo ate sa inyong blessing. Oh my God. Oh, Michael Kors! Thank you so much. Na ako'y bag nga Michael Kors katong itong Michael Kors gyapon to. Hinatag gyapon to sa akong supporter nga taga Davao si JD. Kuan gyapon to siya kana ang LGBT community gyapon to siya. Michael Kors, unya ka ni Michael Kors. Oh my God, thank you so much. Ano, Nice perfect kitty. kayo. Lo, madam kay katanaw na nati. Madami ang nagito na sa pasungan. Unya na pud siya sabon. Ano, susyalan. Suslan na ito siya kining baga, Oh, bi. sige sudli nara. Hala, na dollar! Thank you kayo! Charot-charot lang. Narati sabon, Maya Mia, tulo ka buok. Yes, I love you so Oh, much. chocolate. Ano, halo, di mo na ko hatagan. Humana na sila. Ano man ako ka? Ipangbahin na mo na. Isa pa naunsan yung kamera. Kamera, hayag, dili, loy. Hayag. Hayag? Mo ba? Hala, ato din isudlan sa Gracia kay para more blessing ang mo suludan niya. More Gracia. Oo din, Kunya, with chocolate chocolate. pag yung tabis kaayo. Yeah.
Ako ni... Agad to magta ko ganina sa inyong kubasig wala din si Di kay nagsayosad ko dito sa kuan. Ilahan utik kay ang deliver nga kuan plywood. Lagi nga sakto po din ko ako sa nikatan sa ate dito ba so. Agad to na ko dito. Naapil Na na may sad nag-chat ka gani kay kung kuan nagdiretso na ko uli kay wa pa lagi ko i-upload sa kuan. sa Di na ko kaapas karon lagi. ino mura. Na naka-upload na noon ko sa isa. Isa na lang po. Ha, lami kaayo. Thank you so much. Ako Tulo mo kinani among gi. Di ba yung bagay na rapat? pin. Ako panit-primer ang isa sa alas 6. May Gusto mag internet dito kaysa dinhe. hinay diri da. Kay mabitaw nga tag 1.5 ang akong bayro nun dito monthly kay di pataasan ako ang Mbps para dali ako maka-upload O maugid. kumpara diri sila ni mama. Mao. Mm. So salamat kaayo. Salamat ha, salamat kayo. Na si Madam rebanding kasi Madam. Rebanding kasi Madam. Bye guys. Nga anak ko Naduwa daghan. na ka bukya ba? Na napagid ko chocolate. Hala oy, ibog si Bunsoy. Ita charot lang. Ita si Bunsoy murag among maestra sa una, nga si Ma'am Orimako nga murag anak bitaw kayo. Dalaga mo to siguro tida. Si Minyo Ma'am ba to? Orimako. Minyo. A few moments later. Amo na po ni iha to dito sa balay. Tagaan na mo sila mamang. Daw. Na pa may nabilin, may pangatag na nato nila. Uban-uban may dalalaag-laag. Hatod ni Mamang. Naagi mi dani ila ni Papausi. Sipak lagi na. Wala daw. Ma. Ayo. Wala, tara kay balay ni Papa si. Ala lami ana wag kay balay nimo pa oy. Ikaw na Nga si Papang guys. mama na abon. Oh, nakaspot. Para pagbulbol. Ato tagaan si Papausi sabon guys. Ya tagaan si chocolate sa katong dili. Pahumot. Kay. Ato ko ila ikang. Amo ra Wala, gibahin tara kay balay ni ang Papausi, sobra. Oh. Napunta yung chocolate guys. Salamat mga kay bilin. Lord. Yatag ni Papa. Pa. Ikaw to. Uy, wala ang gikan taga si Papa. Chocolate gamay. Papang is kamay-kamay. Ano may nabili amo ang kuan di gamay-gamay. Nagaan. Anak, anami man murag kiki. Papa guys. Guys, Ano na siya buwan? Naipang balay ni Papa. Mm. Nya na siya pultahan. Oh, di na siya makuan. Tapos may sa ubos guys. Lami be kay ni aho. Da? Ila ko din sa paligot baka na ni. Oh, mana ya di manay pa? Dana na yung mama, dana. Wala ka na din. Amang kaagi pang? Ay. Nya, ilang mabibing sunod guys. Inyo. Lalo na iya papahusi. Demonyo, kahalang kayo mada. Napan mas ko lagi na. Aga, dito ko ba ni Papang kagsakay ko baka? Amang gusto kayan sa una katong bulaw. Guys, next na sana ba tayo? Ganid ni siya guys ha, ganid. Baklay na mi guys. Baklay na. Agay! Tuloy naman na ang para pista ah.
ni si Mama Bibing guys ba? Dagan Ata, kayo yan. wala gani ako ihaw. Ya, Wala taro. mo ihaw di ay. O diha, yun ang sabag ihaw na Dahil dito sa nga. guys, magmari. Magtambay-tambay sa midanay guys. Oh, guys, tambay-tambay mi dani. Mga kapatid din ni Mamang, niya atong tagaan si Mama si Ay Mama guys, Bibing sa pang-ulam, may nalang panihapon. agka. Nasa di ako pinaskuhan. So natay sabon, Mama oh. Salamat. Tagaan ko din Salamat. nato si Mama sa chocolate. Kaya hay ba kayo? Tara ma. Salamat. Oh. Salamat kayo. Ibahin po. Ako rin dani. Doon mo na yung bray-bray ah. Yun yung kalawag ba ni mama? Nakamatag dito sa hapon niya. Kilandong. Kay landong. Oh. Itong hatag-hatag. Kuda na. Pero Duhaan na lang na imong Mother Earth. Oh. Alit na ni Che. Pinalanggan ni na akong Mama Bibing. So doon ako salamat. Ako pa, sobrahan paging grasya. Bitaw. Gibahin-bahin lang guys. Umanong ko pang hatag dito. So dinhatid ko ng hatag. Kuan Joy kanang kansa nagabot Joy imong kuan. Gahapon ra. Banto rin kay mama ganyan. Manang adto ta ila Joy karon nang kung sa man ta, suloy-suloy lang ta. Ko nga dagwa pag ako na maho sa tugbong sa kunang kay ag palit ko sa iyang baligya ko no litro aw. Ako man sa una. Wala pagwapa mo mama. Pagwapa ka tistra biya. Oh guys, tagarang na ako na guys, tagsakabok guys. Isa ra na kabuk Mama pero dagan sulod ana. Guys, tagarang ako sila guys. Oh. Oh. Oh kana ya papa kay dili na tamis. Kana ah. Ngirap tadani guys. So daghan kayong salamat, daghan kayo pong nalipay. Dagan, salamat sa nakakaon ko. Ako pong gitang share ang uban. Kakaon ng pungag. Gibantik man, gitagaan ko rin. Hatag po ko. Sakto ra lugi. Sige na guys. Na aday musaka og butong, gawins ni nako. Nya isang ikot na lang ni nursing na ni siya guys. Bitaw. Puhon-puhon, sunod ning tuig. Graduate na ni siya. Nya ambot lang niya og mamali-bali pa ba ni siya og manarsing na ni, ambot ning igagawa ni. Dili na agoy, Ginoo ko. Base guys, hindi na malisong niyog. Lughiton ginana mo imong lubot ba? Ah. So kanang linghod-linghod guys. Oh, tanawa di kakaon na mig butong dugay no ko ako kaog butong ba. Di man pa kasaka bisag na. Why? Kilawi. Kanina. Lo may kay maglabit among nursing oy. Dugangi pag isa. Uy, biraha gina ang kuan oh. Biraha na ba ang kuan re? Butong rabito. Mata pa bito nga ang imbis kay ang butong mo tao di na lugar pagkaon nga ang butong mo man. Kaon mig butong dani guys. Saan ka diha? Ako kay ato. Kano sa inyong kuan kanang enrollment dare? Yung enrollment. Ha? Wow, congrats. Enrollment. Fourth year na day na siya. Grabe, ang antos. Gamay na lang. Laban Japan. Balag way kontra laban. Balag way pa niyo to basta butong. Laban gyud ka pirmi. Ala lamia oy saktuha oy. Ala mandambilay muning mandambilay sa una guys.
Nurse ni. Nya. Nambilay. Na guys. Sus guys kung pastilan o wala ko nang dambil sa una dili ko mahimong. Wala ko'y kursong mahitabo pero kay naman dambilay bangko. Bitaw joke lang guys. Siaw-siaw pa ta karon kay wala pa ni siya pero ambot maabot sa panahon. Wala na. Hala bilanggaon man day na oh. Kung baday pa bilangga agoy. Lami kay ni siya sa kidney kay pula siya og kuan oh. Kana ang unsa ro na ah? Pula siya og yang kuan ba pupunghan para na siya sa kidney. Di tagaay mi guys. So niya ako suro ako aning suro. Nugnaw naman. Nugnaw naman mama. Suro. Sada kayo join tambal kuno niya. Ali na papa. Oh, ikaw ka mabutaw. Lami gid siya oy. Lami. Ang imo sa kuno ini kay bisa katong doktor na yung yun na mag gamay ra mo iya lang ka uno butong. Na? Yan puwan diyo. Eh, kupakaon sa iro. Ayaw pag Binagaon lagi. binanggaon. O bain ni tuwa yun. Tuwa. Pagino na rin. Wallahi nang maipo. Uy, kanina naman. Pakadaghan yun sa ihi. Napakasali. Punog ng Arnolo sa iyo. Laihi ra ba kay kumuo? Ikaw? Oh, man yun. Dagaay si Kuya Bunsoy kay nagvideo. Ang cameraman na to. Tagayin ninyo sa isang cameraman. Ang cameraman na to. Ay, Toy. Buhi kita kung wala bugas. Kaon lang ta butong. Anad-anad na kay kaon dani kay gabi na yun nani kuno nga gira-gira na mukha. At sige kita kon sa tawag na. Tungkay an. Ay guys, wala butong. Morning ho dati kaon na ka. Kay dani pa mi naghapit sa ila ni Mama Bibing, kapatid ng ina ko. Ako usad siyang gitagaan, no? Nya. Kanang mga bata dia apo na lang na niya. Kay wala na sila ay mama. Kay kuan kana. Mo lagi tong natumbahan sa lubi. So napod akong gawin. Morning. Nakauli po na siya, na anak siya, estudyante na siya. Nya. Balik na po na siya magpa-enroll. So, kunting tiis na lang. Muna mong nursing pohon. Kung dili ni manguwag. Joke lang. Tinghilot. Ayun, ang tinghilot kay Ginoo. Grabing proud yun na siyang papa o makalampos pohon. Kaluyan kay mang umara pero naka provide gid siyang bata mo sa lagi. Nya, sa ag tarong po. Uy, balbal man ang buwa. Nya. Dain mo baha. Tagaan po din ako siyang sabon. Para magwapas siya. Sabon mo siyang sabon to. Dapat. Di ka na sa kay ate. Gawas. Gawas. Thank you. Thank you. Thank you so much. Kuha na, iya papa na kapatid ya po ng ako ang mama. Si Kuya LD ya papa. Thank you for Sige. Thank you for this one. Sabon. So, salamat kunuti Soap nga sabon sa or soap imong nga sabaw? sabon. Sa may tinood. Soap. Harap lang nga. Ina, si Untin palaglag, hindi? Adot.
Wow, nice kay may man kay nakuan magini kay 4. 4 ang sukod ni Aba. Pila ni ma'am mao ni ang City. o di gini ninyo kan kuanon kay mabikil ni nice kaayo. Mahulog ka diha. Kay na Gisiminto. ilahan ang namisimintuan. O gisuli siya na mo. Ang May ni kay naihagdanan gyapon nya kanida ni si Arma. CR ni. Oh. Okay. Agani si kadundong agma. Ha? Agan kulit lagi dong ito. Anak don de. Wa ka na kato yayang? Lo, nanasad uwang. Mama, duy-duy to Na ano? Chocolate. Ala, naindos na ka. May ice cream mo? May ice cream mo? Ala, ice cream man lagi na. Manda, may ice cream mo? Wow. Tungaon na na daw. Ala. Isira. Tua. Hala, naanay cook ni Mother Earth. Parang isa. Chocolate. Abrihin ang isa mang kay uno ang sunod na 5. Pagbuhat dia bakit tilaan mo ko. Joy da. Oh, Mother Earth. Imuha ni. Imuha Sa man siya. Spam. na kay mang. Litchi plant. Agoy! Na, Joy, chocolate Joy de. Uy, nakahulog na ang sabon. Itagaan naman ako si Kuan. Mga bibing. Mama Bibing, kana imo tulo kay nawa si Kiki. Andino. Kay si Yayang, puri. Anti Ima. Kaya na. A few moments later. Ayong gabi sa tanan, so karon di ay diri mi manihapon sa ila ni Papang, ana dayon mi mag-uli charot. Kay gabi naman lagi kay nag tabi pa man dito sa ila ni Mama Bibing. Talaga sa pakabanding-banding dani sa tong mga yaan, mga ginikanan. So dinhi sa dayon ta, inanay man mi makani mi dinhi tagdugay dayon mi muuli dito. Among motor toros kamada, amo nang manguban ang mga bata. Nya ang nabilin dito sa balay si Untim Raog, si Jai. Sila rin manihapon dito. Nyaboy so wirta kay na ay nagkuanda na. Naikontra ni Whitey, so boys over ta kay aron maka kuanta no. Maka video gyapon ta maski na ay kontra.
May gatod-hatod kina siwit-siwit daw diri mina ni hapon ya nara sila ni mamang. Istorya pa sila. Naami sa gawas kay nice kayo ang Sibuk mo rin, sibuk siya. Sibuk ka. Sibuk siya ka din eh. Sibuk na lang, sibuk siya ka din eh. siniko dahil na. Ito si Bunsoy. Lasoy, tanawa si Muluyo, soy. Aba na. Kabing kutot na koy. Ito si Nico. Hoy, adto na. Anay na mi guys. Hoy, agadto na mi. Hoy. Guys. Nangisnak mi. Hoy, adto na mi mamang. Pang. Adto na mi ninyong tanan. Tanan, lolo ni Oh. The next day. Bisita karon. Hi guys, Okay, si Gikan mi na Hailey. posisyon. Gikan mi nagposisyon nga. Nagdiretso day na siya dinhi niya. Nag-ihatag Gitagaan si po nako Ate siya Joy na sa po kayo. sabon. O nya, chocolate pod gamay kay bahin-bahin lagi. So shout out din sa taga Katigbian Bohol din ni siya. Sa nagatagda ni ganiti? Sa nagikan? Ate from USA. Ay, thank you ate from USA. Nabahinan ko na Ate Joy. Salamat kayo. Oh, bahin-bahin ng good para kuan ba? Share sa blessings man na niya nag-abot. So daghan kayong salamat ko no ti sa imong mga blessings na imong gi-share pod namo. Salamat kay te. Para nibit dito na kong tasa. Dala na siya sa kuan ka man siya namahaw. Ipapamahaw. Nagkakita ko ganyan bit-bit ko sa Pero kuan man karon, wala man karon kuan kay puasa man. Pag binignit, Wala lagi na ko. awa man di man kuan sa Siguro ko ugma tayo pilit lagi gipalit ako sa 1 kilo to kay. Katos malay ugma Wala na. maglaag ko. Oh, pagkatos malay ugma. Ugma pa man ko kanon. Bernes, ini guman og prosesyon. Oh. Sige guys, dito na sa niyo. Biko na po ni guys. So, daghang kayong salamat, Len. Salamat kay Tia. Maguli na ko ti kay. Oh, sige. Palit ko. Adto na po siya. Naudtuhan og Salamat. Uli na ko ba? da. Dito, ay. Sige. Di na Tumaayong buntag ka na tong tanan, no. So, dadto ra day ko kutob sa ako ang mga video, no. So, gipang share po na ako ang uban, nagbilin pod ko para sa amua. Din ang uban po daris dadto ako pod tong bahin-bahin. So kan gibahin-bahin po nako diri sa mga side namo diri sa mong duol sa balay. Ako raman pod ning mga ayaan kay Mother Earth basta Auntie Inday maigagaw nako itagaan ako nako. Maestra po ni Jai og dito po side saya ni Umtim ipantagan po nako sa mga blessings na nadawat namo no gikan ni ate from USA. So dito po ni side sa balay kagahapon sa hapon. So daghan di kayong salamat na daghan po kayong tao nga nalipay ato. So, bahala ginagmay. So kanang magamay ug madako dapat kita magpasalamat sa Ginoo unsay nadawat nato. So daghan di kayong salamat ati labi na sa imong gipang share namo daghan kayong salamat daghan pud kayong nalipay no. So daghan kayong salamat. Unta tagaan mo sa kabaskog sa Panlawas diha inubanan sa imo ang kapika sa kinabuhi nga si Kuya Robert. Daghan kayong salamat ati ug more blessings na moabot pa ninyo no. O dani ra ko kutob. God bless o bye bye na tong tanan.